hangin nga gikan sa amin ang silangan ug kini nakaepekto sa silangang bahin sa atong nasod lakip ng ang Kabisayan. Dinis dakbayan og lalawigan sa Sugbo inguman ang ubang bahin sa Central Visayas. Maayo kay itong panahon karong adlaw hinuon, duna kitay mga mahinay nga pangulan karong gabi ingon man ug mahangtod na kini ugma sa buntag. Mapanganuron ngadto madag-umon nga kalangitan lubanan sa kini sa mahinay nga pangulan unyang gabi sa Huwebes. Human ini dunay makusog nga mga hangin ingon mga pangulan gikan sa Biyernes na ngadto sa Sabado. Makusog-kusog nga hangin gikan sa amin ang silangan ang muros ug ang atong dagat sa baybayunan kasarangan ngadto sa pagkabaloron. Gikan buhatos pag-asa Oscar Tabang.